Gipusil patay sa sulod sa ilang pinuy-anan ang usa ka 26 anyos nga lalaki sa Sitio Sugarlandia Barangay Bacayan, dakbayan sa Sugbo kagahapong adlawa. Duha matod pa kawa mahiling taong armado ay misulod sa balay sa biktima og dayong pusil nini samtang galingkod sa supang misangpod sa iyang kamatayon. Misibat raw sa dayon ang masuspek human sa gihimong krimen. Sa investigasyon sa kapulisan, way kontra ang biktima silang dapit. Apan naseran usab nila gikan sa pamilya nini nga kanhin na lambigit kini sa illegal drugs. Kini ang usas mga anggulo nga gitan-aw sa kapulisan nga posibleng motibo sa krimen. Gipalawman pa sa kapulisan ang ilang investigasyon sa pagpusil patay sa biktima. Itong biktima, Diyos, walang trabaho. Tungkol lang siya ng meter. Pero ano yung sa mga pamilya, naging previous year, ang sa pamilya, tungkol sa drugs, tuyok pa. May kang ginamo nga, drug-related yapon nga kuhan.